Long live Alpha Kaparo, long live Ro Absalom chapter, o daghan kayong salamat sa ikaduhang tuig nato karon nga pagka-selebrasyon. Ingon man sa Bukidnon Supreme Council, salamat kaayo sa inyong suporta kanamo sa Ro Absalom chapter. O ingon man nga daghan kay salamat sa mga opisyalis, kay Brad Kim Limanay, kay Brad Michael Lumpon, kay Brad Mark Dice, ingon man sa MI Alpha, MI Kappa, o sa MI Ro, o sa tanan members o officers, daghan kay salamat. O ingon man sa tanan brother and sister, daghan kay salamat, o dalaygon